Salamat kayo, Brad Leo. Maura ni amahan nga mangurbanghod niya. So, mga igsuon, ako kamong ipaambit sa unsa gayod ang mga sakramento sa atong simbahan. No? Kini mga igsuon, ningon diha sa panultihon Kapitulo 20, versikulo 12. Masigin ko sa panultihon. Ang Diyos naghatag na tugmata aron makakita. Naghatag na tugdalunggan aron kita makadungog. No? Unya, ang Diyos sa iyang gisulti, gisulti niya ni San Juan niya sa Biblia, sa Juan Kapitulo 8, versikulo 47, kung kita iya sa Dios, mamati ta sa pulong sa Dios. Ang dili iya sa Dios, dili mamati. No? So, atong bantayan mga igsuon, kay giingon man dinhi sa Biblia, sa unang Juan Kapitulo 4, versikulo 6, adunay espiritu sa dautan. Aduna sa espiritu nga iya sa Dios ang Espiritu Santo. Mo na nga karon nining kahaponon kining kiniramang orasa mauni tigbira sa dautang espiritu. Nanuman. Ah, ani na ni Ron. Naningog na sila, nahibaw na. Ang atong buhat karon, ang atong gianhi, mao ang pagpamati sa pulong sa Dios. Unya, kay mamati man ta sa pulong sa Dios, nahibaw ta nga kung kita iya sa Dios, mamati kita sa pulong sa Dios. Pero ang yawa kay ganahan man pong birahon ta aron di ta makapamati sa pulong sa Dios. Mao nang ang uban birahon sa pagkatulog. Ang uban, birahon sa adunay nag-istoryas kilid, aron mabader. O ang uban, ang ilang unahuna, tuara ditos ilang uma, tuara ditos ilang paragat, mauna ang dili makapamatis pulong sa Ginoo. No? O bitaw na mga igsoon, kasagaran na to, wata mahibaw unsay sala, kadang ato bitaw ang gi-confess panahon sa Santos Kamisa. Ha, nagakumpisal ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon. Kay nakasala ako. Asaman? Sa hunahuna, sa pulong, og sa buhat, og sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Yung unsa din ang sala ka ng sala nga imo untang buhaton, apan wani mo mabuhat. Unsa man ang sala kanang hingatugon. Mata into mata nanay. Nga naman, ang atong buhaton ng karon mao man ang pagpamati sa pulong sa Ginoo, nya natuga. Gibuhat din imo ang imong gibuhaton karon ang pagpamati. Wa nimo mabuhat. Mao nay usa ka sala nga wa nimo buhata. Di ba? Na padayon sa takay ng mata na mo. So, kining giingon din ni ba mga igsuon, ato mo kuning mantayan kay ngano man kinahinglan igmata karon nganong igmata ang atong kaaway dili man ang tao ningon si San Pablo sa iyang sulat sa Episo Kapitulo 6 bersikulo 12 ang atong kaaway dili ang tao kundili ang dautang espiritu nya ningon pa Dios si San Pedro sa unang Pedro Kapitulo 5 bersikulo 8 ang yawa naglibot-libot kanato. Sama si Asliyon nga nangitag tukbunon, naglibot-libot eh natong yawa ron. Kay ngano, iya tang tintalon tukbon taniya. No? Naade natong yawa ron. Alingian eh, munta pa, diyawa ba na? Ug nagtabi ganina, yawa na. Ug nato ganina, sorry lang ha. So, ingani lang, ikuan lang muna ko ha. Kaya para, mahibaw kita unsay tumong og tuyo na to nganong naata din ni karon.
So, padayon ta sa atong sakramento. Unsa may unang sakramento? Ha? Magkatikisim ta ni. Unsa may unang sakramento? Mao ang bunyag. Kining bunyag mga igsuon, mao ni siya'y pultahan o innovation aron kita masakop sa atong pagtuong Katoliko. No? Unya, kining bunyag, mao bitaw po ng laing relihiyon na po sila'y bunyag aron masakop sa ilang simbahan. No? Kay kundi pa importante ang bunyag, hindi na ta magbunyag-bunyag ron. Pero mao may sugos Ginoo. Mao man ang giingon diya sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 19 nga panglakaw kamus tibuok kalibutan bunyagi ang tanang katawhan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao na importante ang bunyag. Pero kitang Katoliko unsa may atong panudlo sa bunyag? Magbunyag ta masuso. Dili kay magbunyag ta 15 edad sa bata. Di ba? Oh, mo ni karon. Mo na nga ang rason sa kadaghanan karon mga igsuon nganong dili mabunyagan ang bata tungod kay gamay pang baboy. Kay gusto gyud ing grande ang bunyag kay permiro laging apo. Ha. Ah, permirong anak, kinahanglan mag-ihaw ta, maglitson ta. Kinahanglan ang maninoy 50 ka buok. Ah, kay bulahan inig Pasko daghag regalo, daghag buhatag. Muna nga, atong inumduman, kinirabang kamatayon sa tao di nato mahibawan. Ha? Di gyud nato mahibawan, ikaw ug ako karon naglingkod, kamo naglingkod, ako nagbarog, mamatay ta ni ron. Simba ko ka diya, Brad. Una-una lang diya. Di ba? Kaya nga nun, ingon si Propeta Hub, no? Basahan niyo na, Hub, ay, lista mo, lista. Para makaingon dyan mo nga tinuod niya kong gisulti. Kanang Hub, kapitulo 4, versikulo 20, ang tao, may istorya pa nimo sa buntag, may istorya pa nimo sa udto, apan pagkahapon, takulahaw lamang nga mamatay ang tao. So di na to mahibawan ang kamatayon sa tao. So, ganong bunyagan ta? Tungod kay aduna tay salang panulundon. Salmo 51, versikulo 5. Salang panulundon. Gikas katigulangan. Nanas pagbangutan, kapitulo 5, versikulo 7. Kita ang nag-antos sa sala sa atong mga katigulangan. Kita di ay may nag-suffer. No? Kapantay mo mga igsuon, nga nung mamatay man, napas taguangkan sa inahan ang bata, patay na daan ang bata sud sa iyang taguangkan. Nay panahon nga inigawa sa bata, mamatay ang bata. Nay panahon nga usa ka bulan ang bata, mamatay ang bata. Unsa may hinungdan nga nung mamatay man sila? Ha? Ang hinungdan mga igsuon, ingon si San Pablo nga tos taga Roma. Kapitulo 5, versikulo 12. Ang bayad di ay sa sala mao ang kamatayon. So nag-prove lang na mga igsuon nga ang bata bisan naa siya sa taguangkan sa iyang inahan namatay siya tungod kay aduna nay sala ang bata bisag naa pa siya sud sa taguangkan sa inahan. Kay mamatay man siya. Di ba? Karon. Kung dili nato pabunyagan, kay ang bunyag mao may pagpapas sa sala. Mateo 24:26. Ang paghugas di ay sa sala mao man ang bunyag. Nang karon kung dili mabunyagan ang bata, malangit siya di. Kinsay hinungdan nga ang bata di malangit. Ang ginikanan kay wala pabunyagi. No? Kay paabuton palagi ang baboy mudako. No? Unyag mamatay ang baboy, palit na putag baboy, padako na pod. Ha? Muna ang inigbunyag, ang bata mangilog na stubig. No? Muna mga igsuon,
Kinahanglan anaa nato, kinahanglan nato dawaton ang sakramento, kay ang sakramento healing process sa atong mga kasaypanan, sa atong mga sakit. Ilabi na sa espirituhanong sakit sa kalag. No? O nang niingon mga igsuon, nindot kayo ang giingon sa Baltimore Catechism. Sa Baltimore Catechism, number 2, question number 2, number 2, question number 7. Sabi giing, akong klaruhon ha? Akong klaruhon. Ngayon din eh. Question. Of which must we take more care? Our soul or our body? Ang tubag mga igsuon, we must take more care of our soul than of our body. Na naman, ningon din eh, ang tao nga kusog mo atiman sa lawas, unya mapasagdan ang kalag, matambog sa impirno, inigkabanhaw sa iyang lawas. Guyuron ang iyang lawas, ang iyang kalag balik sa impirno. Ha? Kung kita kuno nag-amping lang ta sa atong lawas, inigkamatay na to, inighukom na sa Dios, inig-final judgment, ang atong kalag guyuron ngadto sa impierno. Apan kung nag-amping ta sa atong kalag, ang atong lawas gilubong, separation of body and soul mana sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 7, nga nikamatay sa tao ang iyang lawas muatos lubganan, apan ang iyang kalag mubalik ngadto sa Dios aron hukman. No? Mo na mga igsuon nga inig gaatiman ka sa imong kalag, ha? Gaatiman ka sa imong kalag, malangit ang imong kalag. Ang imong lawas napadinis yuta. Inig final judgment sa Ginoo, inig balik sa Dios, ang imong lawas birahon ug mubalik muadto sa langit, mahiuban na sa kalag. Pero ang atiman na kakaron sa imong lawas, wa nimo atiman na ang imong kalag birahon sa iyang lawas o mahiagom kas impirno. Di ba? Morang atong susihon karon, kung giatiman ba nato ang atong lawas, rabay giatiman, ni anhi ta aron mamaayos atong lawas. Ang pangutana, ni anhi ba ka aron maayo ang imong kalag? No? Gidawat ba nato ang mga sakramento? Naa ba nato ang sakramento? Nagpadayon ba ta ani? No? Karon. Ikaduwa nga sakramento, unsa man ang kumpirma? Unsa mang tuiga kumpirmahan? Kitang mga Katoliko. Edad nga 12. Ngano man pong uban? Ana ra man magpakumpirma o kaslo na? Kay requirements sa simbahan. No? Uroy niabot na kag 20, unya namatay ta. Nga wata madawat na to ang sakramentos kumpirma. Ang saon man lang na, nagtagad rata sa atong lawas apan wata magtagad sa atong kalag. No? Mabito ng gikas bunyag, nahikatulog ang atong bunyag, kaya nga no, bata pa man ta. Wa pa man tay na commit nga sala nga imong gibuhat, buhat nun nga sala. Mao nang panahon sa kumpirma, imong girenew ang imong baptism. Mao bitaw nang sagpaon ka sa mga pare o sa obispo aron mahimata ka nga ikaw di ay Kristiyanong tinuod. Aron muliho kanimo ang Espiritu Santo diha sa imong pagtuo. No? Mao na mga igsuon. Karon. Kining ikatulo, kining Eucharist. Kining pagdawat nato sa balaang lawas ni Kristo diha sa Santos nga misa. No? Unyang hapon at mukwal man ta dinig Santos nga misa.
mao nang atong mahinumduman, atong makatunan karon kung angay ba natong dawaton si Kristo. Ha? Karon. Tanaw na to kung ang ato bang kalag o ang ato bang lawas ang atong giatiman karon. Ha, ani na nato masuta kung kini bang atong lawas o kini ba atong kalag mauy atong giatiman. Asa ni ining duha ang atong giatiman. Ha, karon na. Ningon si San Juan sa iyang sulat sa chapter 6 verse 27. So may gingon niya. Si Kristo ang namulong. Naghago kamo sa kalanon nga madunot ra, apan wala ninyo hagui ang kalanon nga mo'y makadaka na to sa gingharian sa langit. Ha? Unsa di kalanon nga madunot? Unsa di kalanon nga mo'y makadaka na to ngadto sa gingharian sa langit? Ha? Kang kalanon nga madunot, katong atong gipaniod to. Ang sumaya itong ipanood ito, inununan, tinula, pansit, kumba. No? Maunay kalanon nga madunot. Kung sabi kalanon na ito, nga may makadana ito sa gingarias langit, ang pagbasa sa Biblia, kalanon sa kalag. Ug ilabinag yun, ang kalanon nga maugayod si Kristo, ang iyang buhing unod, nga maudiha, nga madawat nato ang ustiya, ang Eucharist sa panahon sa Santos nga Misa. No? Mo'y kalanon sa kalag. Nang karon atong sutaon, atong susiyon, atong kaugalingon karon. Kapakaon ba kahapos akong kalag? Kapila man mo kaon ang atong lawas sa usa ka adlaw, kapila man? Katulo. Pamahaw, paniudto, panihapon. Unya kay ang mga bata na may recess alas 10. Ha? Mga snack, kaupat. Unya, kita mga edadiran, kaya mga pimatag alas 3, alas 4. Oh, kalima. Buta ito, kalima, tamukaon, susaw sa kaadlaw. Ang pangutana, asa mang panahon na ipakaon na ito itong kalag? Aning adlaw, wala. Una-una-una ito karun, nanambok ang atong lawa, sama na ko, nanambok. Dagkuon lang yun, may. No, ako mama, dako kayo, dublihon ko yung kinakuna kong kung mama, akong papa, mamaw kong lawas. No? Yeah, mananagat man, kusok yung mangilaw. Kami, kauno, may mukaon, suskadlaw, kaya hindi kagabi, yung mangilaw pa man, may. Kaya mananagat man ko. No, sige ko, anang, makaabot ko diri sa Bunawon, makaabot ko diha sa Manalungon, abot ko diha sa Alangilan, abot ko dito sa Linto, Basay. No? Parang nasuito ko rin, dagata din, he. No? Wala mga iksuon nga kung ato sa taon na itong kaugalingon karuman, nakakaon ba ka akong lawas karong akong kalag karong adlaw? Asa man ato makuha ang kalanon sa kalag? Naa dinhi sa simbahan. Naa dinhi sa Santos nga misa nakapamati tas pulong sa Ginoo na dawat pagyud nato ang lawas ni Kristo. Dili ba kakon si Kristo? Bisan tuod pan ang giisa diha pan ang atong gidawat gikalawat pan pero niingon si Kristo sa Lucas 22:19 nagkuha siyag pan gipikas-pikas gipasalamatan niya sa Dios ug miingon mao kini ang akong lawas ang mukao niini makabaton sa kinabuhing walay katapusan mao dito kalanon sa kalag no. Ha, karon. Sud sa usa ka semana, kapila ra makakaon ang atong kalag? Kas-a sa panahon ra nga musimba ta adlaw Domingo. Di ba? Oh. Ya kapila ta pila ka oras ta musimba? Usa pa jud ka oras ra musimba. Ya pila ka Domingo ang sa kabulan? Upat. I times 4. Kaya upat ng kauras, 48 hours rata mo simba, 4 hours rata mo simbas, usa ka bulan. Nga ang bulan kay, ang usa ka tuig, kaya doon naman tayo 12 ka bulan, times 4 na to,
So 48 hours rata musimba sa Dios sud sa usa ka tuig. Imagine? Na para sa iyon ragyo kay natong una-unaon i-convert nato ang 48 hours himuon natong adlaw. Pila man ka oras ang usa ka adlaw? 24 hours. Unya 48 hours man so aduna ratay 2 days nga musimbas Ginoo sud sa usa ka tuig. Nga pila man ka tuig, pila man ka adlaw ang usa ka tuig? 365 days. Ang gipangayos Ginoo duhara. Ha? Ang gihatag sa Ginoo aron mabuhi ang atong lawas 363 days. Duhara gipangayos Ginoo aron mabuhi ang atong kalag. Di ka kahatag ana. Igsuon di ka kahatag ana. Nya musimba pagyuta late. Kay mo tanga ang misa alas 6. Mulakaw kasi imong balay alas 6 pod. Inig-abot na ni Moses gawali ng pare. Wa na ka makakuan sa pagpangayo pasaylo. No? Unya pagkahuman dali-dali padyo ka uli kay humanag kalawat uli lang kadayon. Gikwaan na pod imong pila ka minuto ang Ginoo. Dili na makumpleto ang duha ka adlaw. Kay gadalig uli. Kay nga naman, nabalaka pa siya sa iyang kaugalingon kay tuapay tindahan dito ng abrihan. Kay gaatiman lagi sa iyang lawas, ang iyarang lawas may gaatiman, wala atimana ang iyang kalag. No? Maunang panahon, nga ang final blessing, sa may final blessing? Natapos na ang misa, dadaan ninyo, ang gugma o kalinaw ni Kristo. Unya kay ni uli mangka. Ha? Wa mada ang gugma kalinaw ni Kristo. Pag-abos inyo hatay hugason ang imong anak gasilpon-silpon ra. Let's see mong mga bata mo kay mong daghan kayo dirigli. Hugason. Mo na matingay imong anak, mo sa manis mamagikan mo ta ni simba, galit silit siman. Kay wa lagi mada ang gugma ug kalinaw. Kay ni uni ul, ni una unag uli. Di ba? Mga igsuon, grabe kay ang saad ni Kristo. Ang saad ni Kristo mga igsuon sa Juan kapitulo 6 versikulo 56. Masigingon ni Kristo, ang mukaon sa akong lawas, ako magpabilin kaniya. Ug siya mo pabilin kanako. Yung saon man ng mga tao nga dili hinimbahon, nipuyo niya si Kristo? Wala. Ba? Mas daghan pang tuas bulangan kaysa simbahan. No? Prangka lang ko ha. Kaya nga naman, makasama ko kung dili ko mo prangka. O naagya po nas Biblia. Naagya po sa Biblia na di ta mo prangka, makasama, tas ginooy. Naman as Leviticus kapitulo 19:17. Kinahanglan prangkahi ang usa ka tawo aron dili ka makasa. No? Mo ni mga igsuon bantayan nato na. Nya daghan ra ba karon mo mga lawat way kumpisal kumpisal. No? Unya mangumpisal ra bagyo dugay mahuman. Ngon dugay man mahuman. Kay ang iyang ikumpisal mo justify siya. Na? Parehan ni ba para masabtan nganong mo justify man? Parehan ni. Padre, pasaylo ako kay nakasala ako, padre. Unsa may mo sala? Padre, nakapanapaw jud ko, padre. Kini mo kung asawa na ko, padre. Ngano nakapanapaw ko, padre, kay mo na ako ma-feel ang gugma, padre. Mo nang pasagdaan ra ko niya. Sa una sa uyabi, trapo-trapuhan ko niya. Karon na jud ako mo nang may patong akong gawas ka ba, Hedri, kay pinangga pa ko. Ha? Mo justify siya, iyang ipahid ang iyang sala nga to siyang asawa. Aron malimpyo siya. Di na pwede. Imong dawaton yun nga ikaw nakasa, nakapanapaw ka, padre, nakapanapaw ko. Period. Dili kay mo justify ka sa imong sala. Di ba?
Padre, pasaylo ako, Padre, kaya nga akong intensyon ron ta, Padre, katurog yun untang pisi, Padre. Pagbiran ako sa pisi, Padre, susto amay giba at testo mo eh. Ang kabaw, Padre, giapil na lang ako kuha kabaw, Padre, eh. Ha? Mo justify ka ba? Anang delikado na, no? Anya, mga igsuon, dagan karon mga igsuon na to, nga mga lawat, mudawat sa lawas ni Kristo, unya, napoy gitakin. Masay gitakin, habak. Takong sala na. Mas nisalig pa kasabak kaysa imong pagdawat sa lawas ni Kristo. No? Nya, napoy uba din eh. Ayaw dyan mo kasuko na kuha kung maigo mo. Nay dagan ang alaga dato karon din simbahan katikista CWL Mother Butler mga lay liturgical minister mukalawat sus mao mag-offer pa sa lawas ni Kristo nya dag sus dagko pa kay gabak na pay mga sing ang mga district in burluloy na pay mga magnetic dire nga gibutang-butang dire na cross nya na pay magnetic. No? Unya napay daghang patuo-tuo, kusog kay mo pakalawat, kusog kay mo dawat sa lawas ni Kristo, pero nilabaw ang iyang patuo-tuo. No? Nilabaw iyang palihilihi. Nya. Sa maning lihilihi. Ha? Oh, kanang bata ko no, kinahanglan tauran jud natog bracelet. Kay ngano unsa man para asa man ang bracelet? Unsay rason na nang anong taurag bislet? O di na pwede. Patuo-tuo na. Oh. Ay mga bislet ang mga bata tangtanga na ron. O lihilihi. Unya naay magpagamag pambot. Andad kay kuwane kay igo man kuwane mao man kinabuhi nako sa una. Sa akong mga lulo akong kaya akong lulo grabe itong patuo-tuo. Di malason lang gani ng panagat. Bisig tulo ra ka adlaw ka kuha. Aha, ngita dag manok puti. Ini ko manok puti. Aha. Lak-an way asin. Nya pagkaluto, ibutang din dito sa takob sa pom. Butang ag kandila, butang ag bulak, ipalutaw din dito sa dagat. Padung managat, ipalutaw din dagat. Mo ana din to. Hawa di malas. Puli di buinas. Ha? Gabi ang patutuhay. Magamagpambot, kinahanglan. Iniglusad ko no, kinahanglan, magamagpambot. Aridyo ko no, itunong o maayong adlaw. Nana din eh? Nano? Maayong adlaw, Merkulis, Sabado, Domingo, dili pwede Lunes, kay adlaw patay, patay atong negosyo, patay atong panginabuhi, maot ang Martes, kay ngano, ah, nana dito mga nanambal. Giunay, malingin yung mga nanambal. Ha? Maot po kuno ang Birnes. Kanong maot ang Birnes? Ang Diyos na gihimo sa tibuok adlaw. Pila ka adlaw yang gihimo. Maayo ang gibuhat sa Diyos apan ang tao may nagmahatag og rason nga mamaot ang adlaw. Kay tungod na sa kabilin-bilis mga katigulangan. Unsa may gingon ni San Pablo sa Kulusas 2:8. Ayaw kamo patunto sa mga kabilin-bilin sa inyong mga katigulangan. Ha? Unya ningon pagyud si San Marcos kapitulo 7 bersikulo 8 ngadto sa 9. Gisalikway ninyo ang balaod sa Dios aron maltuman ang inyong pagtulunan, pagtulunan nga iya sa tao nga inyong giingon nga mao kini ang sugo sa Dios, pero pagtulunan sa tao. No? Kisa may, na may pagtulunan ko no nga, ilusad ang pambot, anang mga mutapon o balay, so mag-abri o bagong tindahan, pizza utso. Unya, mutanaw dayo kalendaryo, kinahanglan, ayaw ning himatayon. Tanaw dayo, mas bulan ba, dagan sa bulan, uy, himatayon eh, di ni pwede. Arita subang, kay subang atong panginabuhi. Ha? Pag-tsur mo eh. Patuo-tuo.
Mo nang niingon si San Pablo ni San Marcos, sulat gyud ni Kristo, pulong gyud ni Kristo nga gisulat ni San Marcos. Dias kapitulo 7 atrasa nang nato tungod so isiti nato. Mo sa migingon ni San Marcos, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako kay ang inyong gituman ang pagtulunan nga iya sa tao. Kawang kuno ang pagsimba kuno natos Ginoo, kay ang atong gituman karon pagtulunan nga iya ra sa tao, dili iya sa Dios, dili iya sa simbahan. No? Citag pangalawat, pero natay patuto, daghana tag patuto oy. Kana patuto lang gani, anhi lang kus patay be, kinadaghanan jud ni patay. Kung naaduna ko ni mamatay, padad agrosaryuhan. Unya sa buhi na, di yun na kahibang mo rosaryo. Ha? Unya inihuman pag yun, ang rosaryuhan, putlon. Sa Office of Deliverance na mo dito, Buhol, mga igsoon, ang yawa hadlok kay rosaryuhan. Kusog kayo mamutol o rosaryuhan ang yawa. Unya, unsa may kalainan sa magpadala rosaryo, unya putlon ang rosaryuhan. Unsa may kalainan nilang duha? Napariha ra mo si yawa. Daghan mo sa patutuo. Ha? Mamutol o rosaryuhan? Patutuo, mga igsoon. Napag-i patutuo na turon nga inignay panahon sa haya, di maligo. Ha? May pang minatay kay giligo. Ha? Gipahumutan pa, gipagwapahan pa, gimikapan. No? Unya, ang nanambong noon, ang pamilya way ligo. Kinsa may nanimaho, patay o kamo. Ha? Napay panahon nga inig haya, makakita lang ganig alibangbang dako kayo. Padlupad libangbang ay. Mayingon na nemo, ay gibisita gitong mama ah. Ha? Uy, si papa oh, naon bisita. Ha? Luuya sa inyong papa inyong mama ang namatay, nahimo nang alibangbang. Walay pagtulunan in town sa Katoliko anak mga igsuon. Labi na na ng Nobyembre 1, Nobyembre 2, muduaw dito sa Minteryo. Uy, paborito, raba nato ning nis atong mama ning iskabitsi, atong lutuag iskabitsi, kaya paborito ning mama. Pagabot dito sa Minteryo, dito sa pansyon, ibutan dito, ma, nanaki mong paborito, ma. Ah, butang. Pagkauman, kita kagtiki, kaya humot kayo iskabitsi, god. Kamang tiki, mga na rin ka, ulululul, nanas mama, diya, di ka, nanas mama. Ha? Luuyas imong mama na imong tiki. Ha? Unya, kining manalabtan. Kining manalabtan ba? Ang kasagara madyo manalabtan mga igsuon, mga liminister, mga katikista. May kasagara bitang manalabtan? Unya, dapat magrosaryo nga. Magimay ka Maria, puno kasagrasya ang ginunda. Magagukod ba? O pagani mahuman ang Magimaya ka Maria ni puli ng Santa Maria. No? Unya ako nang na-reflect mga igso, ako nang na-reflect. Sa panahon nga mag-deliverance me, adunay poses. Magrosaryo me. Magimaya ka Maria, kinasingkasing ganin taong pagrosaryo kay para maliberate ang bata ba. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Sus. Ang giyawaan kay paspas magayo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya ni. Mauna siya guman. Unya, magkatawa. Ha, unhan lagi. Ha? Ha? Ay, igunsa man sila atong manalabtan nga paspas po kayo magrosaryo. Ha? Ana, tarungo na to na pag-ampo sa saryo. No? Ya, napoy panahon nga inig, naba na din hikinig, inigawas minatay ba? Sa kalungon. Na din na? Pamilya soong. Ana. Pagtulunan nga iyas tao. No? Nya kusog kay mga lawat. Nya pagtulunan nga iya sa tao ang iyang gituman. Mao na mga igsuon.
ato nang i-renounce, atong buiana, kaya atong mga patutuo. Sige, tagkalawat, pero aduna pa'y pag nilabaw nga pagtuo na to sa Ginoo. No? Muna mga igsoon, ha? Ato nang, atong hinahinayon pag-reflect ang atong kaugalingon karon. Kung nisubay bagyutas pagtulunan diya sa simbahan. No? Muna mga igsoon, ingon si San Pablo. Ngayon San Pablo, sa unang Korinto, Kapitulo 11, Versikulo 27, ngatos 30. Ang mukaon sa iyang lawas, ang mukaon sa lawas ni Kristo, nga dili takos, nga mudawat sa lawas ni Kristo. Nganong dili magkatakos? Kay anaan nimo kanato ang dagko mga sala nga wa pa nato ikumpisan. No? Dili di tatakos mudawat sa lawas ni Kristo ni anak mga igsuon. Muna ningon si San Pablo, susihon nato ang atong kaugalingon karon. Kung angayan ba kita mudawat sa lawas ni Kristo? Ang hinungdan mga igsuon, nganong daghan karon ang masakiton, nagmaluyahon og nangamatay tungod kay sigig pangalawat way kumpisal. Ha? Sakramento mga igsuon. Institusyon nga gibili ni Kristo sa dili pa siya mubiya nining kalibutana. Juan Kapitulo 20, Versikulo 21, ngatos 23. Gibilin sa mga apostoles mga igsuon. Mga nang susihon atong kaugalingon karon. Kinahanglan atong ikumpisal ang atong mga sala. No? So, anita sa gamay na kayong oras. Anointing of the sick. Kinira bang hilog? Himuon atong last option sa atong mga igsuon, kapamilya nga nagmasakiton. No? Mato kay nagsakit at hospital. Karon nibalibad namang doktor kay way nakit ang resulta nga adunay sakit, puro negative ang result. Naglibog ng pamilya. Ngayon na dayon, sao naman ako? Ngayon nga, wa may findings sa doktor? Aadto tas albularyo mananambal. Unahon na tong albularyo mananambal. Wa magigihapon. Kay demonic oppression raman ang sakit. No? All demonic oppression, maayo na. Kumudangop ta sa santos nga sakramento. Sa sakramento. Sa may sakramento, katong akong giingon tanan, imo tong tumanon. Narabay atong tungod kay last option, ato na tas pare, no na may pahilugan na lang nato ne. Ya, ang pasyente tagsa na lang mo ginhawa. Tagsa na lang kayo. Ah, patawag pare. Sus, kaya ang silingang marites kay pagkakitas pare. Mads. Tutunas pare rito. Hiluga na itong atong silingan. Patay na naroon. Kay hiluga na kunos pare. Matay na kuno. Ha? Ano mga igsuon? Ayaw pasangilin yung pare mga may nagpatay. Ha? Mo nang ingon diya sa Santiago Kapitulo 5, Versikulo 14. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, tawga ang pangulo sa simbahan, ang pare ansyano, kanang ansyano kay pare mana. Ug magbihog ang maong pare sa santalana. Ha? Ug siya mapasiuli ngadto sa Dios sa iyang mga kasaypanan. Ug ang maong masakiton mamaayo. Giingnan dayon kuskuan, giingnan dayon kus akong Brad. Sino maayo? Namatay man unto? Atong inumduman niya, kining atong pagkatao, aduna tay lawas o kalag. Tinuod, mamatay man ang tao, ang kinatas ang kinabuhi sa tao, mga igsoon. Salmo 90, versikulo 10. Si 70 ngatos 80. Kung 80, bonus. 70 rin yung kutob ang tao. Pila edad ni mo tay? Tay, pila edad ni mo? Ha? Pila edad, ha?
81? Bonus na tatay. Ikaw nay. 78? Bonus nay. Ikaw nay, bro. Parehar mo? Oh, ikaw bro. Ha? 56. Oh, tanawa, 56. 14 na lang katuig kulang ana. Ha? Si Tinta naman. Ha? Kaya anda man namo na natuloy kay 14. Kulang na to ani para masitinta. Di ba? Oh, anda mo na nato atong kaugalingon. Kaya naman nato mahibawan na ang kamatayon. Namanas Sirak 38. No, basahon niyo na the whole chapter. Ang tao mamatay, pero ang ato ugma. No? Mo na mangiksuon nga, kini di angay na itong pangandaman ng atong kaugalingon. No? Nga kinahanglan dawaton nato. Kaya hindi ko masaya dito nga, namatay malagi Brad. Mamatay lagi ang tao. Ang lawas mamatay. Mubalik sa lubnganan. Pero ang atong kalag, muatubang sa Ginoo. Nya narabag yung pagtuo-tuo na to ane. Ini kuno kamatay sa tao, mura kuno nagkanang murag kanang maglibot-libot pa kuno na sa pamilya. Naa pa kuno na to na mga igsuon ingon ang Biblia, Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27. Ang tao kausa mamatay, human sa iyang kamatayon, muatubang siya sa Dios aron hukman. No? Mamatay lagi ang lawas apan ang atong kalag tungod kay misdangop kita sa sakramento adunay kaayuhan sa atong kalag nga dili malaglag sa impierno. Mo nang giingon dinhi sa Baltimore Catechism number 2 question number 7. Kung kita asa ba nato giampingan nagamping bata sa lawas o nagamping bata sa atong kalag. Ha? Mao na mga igsuon nga niining ikaunom nga sakramento nag-ordain gyud ang atong Ginoong Hesus Kristo og mga pare dili pastor. Kay daghan ra ba karon nagpastor karon, daghan na kayong hiling-hiling. Napoy daghan karon nagpare-pare nga dili tinuod nga pare. Ang tinuod nga pare naa sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay ang simbahan nga tinukod ni Kristo mao ang simbahang Katoliko. Wala pa'y nakapaguba ni anak nga mga igsuon. No? Ang last, kining kasal. Kining kasal mga igsuon, naidaghan na to karon, nga, kaya bang nagtimo-timo, kaya ba mong say timo-timo? No? Tungod sa social media, daghan karon, wana. Muna nga, dili magpakasal. Live-in sa. Muna daghang karon mga isuon nga, daghang among experience sa ministry, nga daghang mga gibati, mga adunay mga resulta sa mga demonic possession, oppression, tungod kay way kasal. Unsaon man taon pag deliverance, unsaon man in taon paghatag ni padre nga ni Padre Darwin ug sa mga pari didto nga ma-assign nga wa man intay kasal. Mo nang go to the sacrament. Kay ang sakramento mga igsuon healing. Napakoy oras bro? Napakoy oras? Wa na. Kay mo padayon ko, ha? Mo na nga nining atong time na lagi. So, nining atong panagtapo karon ang Dios nalipay ka nato. Karon kay nakadungog nakamus ka matuuran. Nakadungog nakamo unsa gayud ang proseso sa atong pagduol kang Kristo. Ug unsa gayud ang importante sa atong pagtuo, no? Dili ang patuo-tuo. Kay ngano? Gikaligot-gutan sa Dios ang naay pagtuo-tuo. Naay mga habak. Kaalam kapitulo 16 bersikulo 12. Ningon ang Dios, "Wa ako malipay sa inyong mga habak." At tangtangan niyo na ron.
ug sa inyong mga anting-anting. Wala kamo mamaayo niini. Ako ang Dios ang nag-ingon niini. Ningon na ningon des Biblia. Karon manguha mi kundi ninyo na is i-surrender mapariha mo gahapon. Gahapon unang ni-react dito sa bais na itapad niya nga naka sense tungod kay medium siya na ibag gusto niyang ipalayo ang bag. Ah, ni sagit siya. Ah, wa siya kasabot sa iyang feelings. Among gipangutana ni Brad Eugene. Nganong dili gyud siya mo kuan dito sa ini ba kita siya ipalayo na ko ipalayo na ko na. So sige kuan na mo kinsa tagiya tong bag. Wa di i-surrender tong naay mga lana dito sa iyang bag. Toy mga habak. Mao tong ni-react. Pag humag-react, nagsumpay-sumpay na siyam kabuok. Oh, kanang dili magduha-duha o kuan ron? Surrender? Bantay mo. Ha? Bantay mo ron. Oy, kanang di ang paliw ko kung basig mo ulan, kanang naadiha, pwede na to, pwede ra mo musod dire, pwede ra saan mo mangyaka diha, okay ra kayo. Ari mo paduol mo dire. Ah, pwede ra kayo. Pwede na mo mangyaka dire sa aisle para basig mo ulan, masod pa ang uban. So, nining mga iksuon, nining kahaponon, dalay ko na to ang Dios o atong hatagan sa masipang pakpak ang Dios. O karon, ako kamo